Ang pagkatao ni San Juan nga magbubunyag gi-design sa Ginoo aron maoy sinugdanan sa kaluwasan. Siya ang muandam og mga tao nga luwason sa Ginoo. Og matod pa sa unang pagbasa, sa didto pa ako sa tiyan sa akong inahan, gipili mo na ako. Imo nang gihatag kanako ang akong ngalan. Nindot no? Sa tiyan pa sa inahan, gipili na sa Ginoo ang usa ka tawo. Nya ang tubag nato sa Salmo nag-ingon sa to? Daygon ko ikaw kay imo akong gihimo sa paagi nga katingalahan. Lingi ay mong tupad. Ing na katingalahan yun nganong nagtupad na takaron. Bitaw. Ugato yung subayon. Unsa ra man hinungdan nganong nananas imong tupad. Ang liso gitawag tog cells, sperm cell ug egg cell. Usa kuno ka sperm cell ug usa ka egg cell nag-fertilize, gagmay kayo, microscopic, di makita sa atong tawhanong mata. Peting gamaya. Nya imagine na nahimong kanang imong tupad. Pastilan. Ug wa gyud nag-manage. Ug wa gyud nag-manage ba nga gahom ug intellect. Di na maabot ingon anay. Wa may taong gahimo ana. Wa ma ang inyong ginikanan, ang atong ginikanan, di man gyud kaingon nga ako'y nagtaod sa tiil, ako'y nagtaod sa mata, ako'y nagtaod sa dunggan anang ako mga anak. Wa. So katingalahan kaayo ang nahitabo dito sa sulod. Ana. Mao na dunay purpose ang Ginoo nganong gihimo ta. Kada tao gipili gid sa Ginoo sa sud pa sa tiyan sa atong inahan. Muna kanang abortion di gina pwede. Apil na ng pills, apil na ng kondom, apil na ng ayude, apil na ng ligation, vasectomy. Ngano man imong gibabagan ang purpose nganong naay egg cell o sperm cell nga migawas. Di ba? Doon na purpose nganong nigawas na sila. Nya imong gibabagan. Mao na ang kalibutan karon nag-antos kay ngano man ang gipili sa Ginoo gipatay na mas abortion. Ang gipili sa Ginoo nalabay naman kuyog sa kondom. Ang gipili sa Ginoo gipatay naman pinaagig mga pills. Ang gipili sa Ginoo wa magkita kay naputol naman ang fallopian tube. No? Lingian na sa imong tupad na may gani wa ka na apil sa kondom. Ano ba na may gani wa ka na apil sa kondom? May gani, wa maputol ang tubo sa imong inahan. Labi na gyud kamong mga ikapito, ikawalo, napay ikadusing anak, ikatrising anak. Husus, pasalamat gyud mo nga nakaabot pa mo karon. Kay karong panahon na, duha na lang kabuok anak ang gustos mga babay. Usa, duha. Ang ikatulog, ikaupat, patay na, patay. Kaya wa na'y kapuslanan. Ayaw yun pag-ingog, way kapuslanan. Kaya matod palagi sa unang pagbasa, sa didto pa ko sa tiyan sa akong inahan, gipili na ko nimong daan. Pagkaninduta.
ug unsa may tumong aron paghiusa sa katawhan sa Dios. Ang tanang tao di ay matag-usa nato gipili ta aron mohiusa sa katawhan sa Dios. Gipili sa Ginoo si Moises aron hiusahon ang katawhan sa Israel nga giulipon sa Ehipto. Gipili sa Ginoo si Hari David aron hiusahon og lig-unon ang katawhan nga pinili sa Dios. Matud pa sa ikaduhang pagbasa. Og nagkatibulaag na sad gipili na sa Ginoo si Jesus mao na say mohiusa sa katawhan sa Dios. Nya si Jesus nipili siyang mga apostoles, nihatag siya natong sakramento aron kitang tanan i-ordain, bunyagan aron mahimo tang instrumento sa paghiusa sa katawhan sa Dios. Ana, nilingay mong tupad na tighiusa ka o tigbungkag. Pangutan-a ba na tighiusa ba ka o tigbungkag? Kumusta marong atong presidente sa Pilipinas, Bongbong Marcos Jr., tighiusa o tigbungkag? Kumusta maron ang atong Congress, atong mga congressmen nga atong gibutaran, dagko ra ba kay sweldo, ug ang atong Senado, perting dagko ag sweldo, kada adlaw gagasto tag milyon-milyon ana nila. Kumusta man sila ron, tighiusa, tigbungkag? Kumusta mga atong mga kaparian, na Katoliko, kami apil na ning nagwali karon, unsa may inyong tan-aw namo, tighiusa, tigbungkag? Unsa tigbong hiusa? Naggubot naman na inyong tubag. Ano na, ato ang paghiusa. Datong naging adlaw, dihay mga estudyante dito sa Leyte ba to? Unay wa mo to magpinusul, namusil. Estudyante na, batanon kayo. Anya, kanang estudyante nga mamusil siyang isig ka estudyante, unsa man na, tighiusa, tigbungkag. Kana ro mga adik na to, kanang adik nga siging suyop, nga hasta mga bata ang gagmay kayo tag 6 years old, ripo na, patyon pag yun. Unsa man na sila, tighiusa, tigbungkag. Kana rong atong mga nagsigig pangawat anang flood control, uban pang mga budget nato nga trilyon-trilyon, di ra ba gyud ipaimbestigar, tabunan gyud ang investigasyon. Unsa man na sila, tighiusa, tigbungkag. Kana rong nagpa-impeach sa atong vice presidente, nga wa ra bay klaro, unsa man na, tighiusa, tigbungkag. Mga igsoon, ngano man nga ang Ginoo unta nagpili man nato aron mohiusa, ngano man nga daghan man nato tigbungkag sa katilimban. Ngano man? Unsay rason? Nasatiyan pa unta sa inahan, gipili naman unta ta nga tighiusa sa nagkatibulaag nga katawhan. Nganong tigbungkag malangyapon ang kadaghanan nato, apil na ning nanimba karon. Tungod kay unsay tubag? Tungod kay naay yawa. Kung naay Ginoo nga naghimo nato, naa sa yawa nga nag-atang aron patyon ta. Ang gibuhat sa Ginoo gubon patyon sa yawa. Naa na ron sa imong tupad ang yawa. Lingi-lingi naa na sa imong tupad, naasad na sa imong huna-huna, naasad na sa imong kasing-kasing, nisud na ng yawa diha. Ug unsa may timailhan nga naay yawa, kanang pagsupak sa gustos Ginoo. Tanawa ha sa atong ebanghelyo, unsa may nahitabo? Pagkatao ni Juan,
ang mga silingan nangadto dayon. Nya ilang nganlan unta og Zacarias ang bata. Nganlag Zacarias. Pero niingon si Isabel, ang mama, ayaw Juan ang iyangan. Kay si Isabel, nasayod man nga ang anghel sa Ginoo nagsulti ngadto ni Zacarias nga og mataw na ng bataa kanang mabduson sa imong asawang tiguwang kaayo, Juan ang iyan. Nya kay di man motuo si Zacarias, naamang siya, naamang. Pero sa dihang namabdos na gyud ang iyang asawa, nya amang si Zacarias, iyang gisuwat kun mataw ning bataa, Juan ang ngalan. Mao tong pag-abot sa mga silingan nga nganlan tanig Zacarias. Kay mo man ilang kulturas una, kinsay mga nindot og binuhatan sa kaliwat mo'y ihingan kana mangitaw nga tog by name na makita na nimo ang continuity sa ilang legasya. Di ba? Ganahan man tanad. Mabitan ng naay Crescenciano the first, Crescenciano the second, Crescenciano. Usa pa na? The third, Ciano the fourth, Pero wa ko yung mga junior diya. Pero naidaghan din sa ato. Tungod na sa legasya. Pero naputol ang legasya kay niingon mas Isabel, Juan ang iyangan. Ha? Juan? Wa man mo'y kaliwat nga Juan angan nga sikat-sikat. Pangutan-on taning papa. Amang naman ang papa nagsuwat. Pagsuwat niya niingon man Juan ang iyang ngalan. Nahibong sila, nagkapariha mangunahuna sa asawa og sa bana nga amang. Oy, paghuman ginyag suwat nakasulti si Zacarias. Kadto ding iyang pagkaamang, punishment di ito sa iyang pagsupak sa Ginoo. Nya pag-uyo na niya, nanindot dayong iyang pagtabi. Karon ra ba ang atong mga batanon, ang ingan sa bata, ang ila radyong gustong ihingan. Hasta ang spelling, sila'y magbuot. Nya kitang mga Pilipinos, luoy kay ta. Kaya nga naman, ang atong mga ngan sa atong mga bata, pulos gyud dili na mo sound og Kristiyano, di na sad mo sound og Pilipino, labaw sa tanan, di na gyud mo sound nga Cebuano. Ang ato bang identity, mao kanay gusto sa Ginoo? Mangutana ka ta. Gusto ang Ginoo nga tighiusa tas katawhan. O kinsa may iyang gitagaan og katungod sa paghiusa, ang mga Kristiyano, ang followers of Jesus. Nindot unta angan gis bata Kristiyano, kada bang ma-identify nimo Kristiyano, ilinga imong tupad ina kinsay nga nimo. Mawa, Christian name ng imo. Kining ako, Crescenciano, perting Kristiyano Di ba? Naiuban diha mga ngan, lain-lain lang. Nga ikaduha, ang ngan palangdaan, importante na ang ikaduha, ang pagpatubo sa bata. Kamo mga ginikanan, kamo gyud mao'y unang katikista sa inyong mga anak. Tudlo sila unsay Christian life. Kana lang pagpanguros daan. Oy, ang bata mo pa'y paggawas gipakitaan na mag-cellphone. Di pa gani ka maong mulakaw, gakupot na mag-cellphone. Ang nagtudlo ros mga bata mao ang internet. Ug ang gitudlo sa internet mao ang violence. Mao ang pleasure, honor, power. Mao na rin gipangandoy sa mga bata. Pleasure, honor, power, violence. Apil na gani ang killing. Killing of others and killing of self. Na anay mo tudlo des internet unsaon pag-suicide. Luoy kay mga bata.
So kamong mga ginikanan, umula ang inyong mga anak, dada sa simbahan, dada. Pag rosaryo mo kada adlaw, aron ang bata, diha palastiyan, nakadungog na nga nagrosaryo iyang mamagpapa. Diha pa lang sa tiyan, naka-experience ng iyang mga anak nga, nagsigig simba ang mamagpapa, dili magsigig tanaw lang anang cellphone, magsigig TikTok, magsigig lalis anang kwarta. Ana, mangandoy ta kining ato rong mga politicians na kusog ay mangawat na tog kwarta, wa gid na tudloi sa ginikanan sa Christian life. No? Kawatan man, di man makonsensya. Di ra ba mangawat o ginagmay? Bilyon-bilyon yon. Nya, di sad magpapriso. Ngano man, ila mang kontrolon ang tanan nga mga kuan, magitawag na siyang power. Ila sang kontrolon ang power, mao nang gi-control ang executive, gi-control nila ang DOJ, gi-control nila ang sana DILG, ang ombudsman, apil ng NBI, ang PNP, ang military, control tanan. Apil na ang mainstream media, control na tanan, power. Unya dayon, pleasure, naa nila ang palami. Mao na ang ato mga politician karon naggawas na sad nga naa day sila mga chicks. Unya ang mga babae sad nasa sila catch. Maapil pa ngadto sa prisuhan, ilang mga drivers usahay, gipang-accuse ba? Pleasure man na. And the highest pleasure is sexual pleasure. Muna hasta kaming mga pari maapil mi ana panagsaranong amo. No? Kay pila ra man say kolekta, di man ta kakuan. May manang ila kay paldo manang ila. Kada nila dito buwan 300,000, 400,000 ilang kitaon. Kami in taon mantinil man lang niyong dupa-dupa nga kaya ni karon pila kay makuha na to ani mura naman ni klaro. Di ta kapaldo. O na, namo, daginuto na sang amo, kanara sa mga anak sa bandira, mga sekretary usahay, madadana mo, mga youth, mo na, makiha lang sa dayon. Mga igsoon, ang sala, maodi ay ang gigamit sa yawa, pagguba sa plano sa Ginoo. Mo na, ang ato ding unahon karon para matuman atong misyon sama ni San Juan nga magbubunyag, tabangan nato ang mga tao nga makaila og sala, maglagot sa sala og mobiya sa sala. Nagilingay imong tupad ingna naglagot ka sa imong sala. Ingna ba ina naglagot ka o best friend mo? Kay kita ra basa usay, dipinsahan nato atong sala. Ang ato na nung kalagutan, ang ni tabang nato nga makakita atas atong sala. Pareharo na ng sala sa pagpangawat sa flood control. Ang grupo ni Senador Cayetano, Senador Marcolita, daning kamot nga makitaan og kinsa gyud mastermind ana. Ang pikas pod magsigisag tabon, magsigig tabon kinsa maron nila ang nabiktima sa yawa. Kaning nangita sa kamatuoran, mauna siya'y nagsunod sa planos Ginoo. Kaya ang sala, babag man na sa panaghiusa, ang sala, makabungkag man na sa relasyon. Mabungkag kita, hasta gani flood control, bungkag man gani. Samot na gid ang nagkawat ana. Mauna, kinahanglan mapinpoint ang kamatuoran o suportahan nato ang nangita sa kamatuoran. Kani sarong impeachment ni BP Sara. Ang ilang gipangita nga kamatuoran nga questionable kadtong salin nga pila ra ka milyon, kadtong confidential fund nga pila ka milyon. Pero naa man say salin nga bilyon-bilyon sa laing mga government official, labi na gyud sa presidente. Naa man sad siya confidential fund nga bilyon-bilyon nganong di man i-apil og imbestiga aron mausa na lang kung giunsa nila paggamit ang maong
pribilehiyo kanang mga kwarta nga ilang gigamit. Nganong ari man mag-concentrate sa millions, nga naa man untay billion, i-appeal na siya. Kay basig mas dako pa nag-anomalya kaysa milyon. Asa man ka maghimog dakong anomalya, sa gamayng kantidad o sa dakong kantidad. Muna i-investigate og appeal. Haron makita sa tanan, ani di ay. Unya kung si BP Sara maogi naghimog anomalya, nya si President Marcos sa iyang 4.5 billion nga confidential fund kada kanang tuig, may di niyang pagkagamit. Di, congratulations. Model ang presidente, ipa-priso ang vice presidente. Pero gihanay nato atong gitan-aw silang duha, maunay gitawag og kamatuoran. Pero imong siguroon ang vice presidente, imong kalimtan ang binuhatan sa presidente, basig ato nang giguba ang atong relasyon, ang ato nang panalipdan, mauna ang sala, dili na ang pagpatay sa sala. Ang sala gyud mo'y kuan. Muna si San Juan nga magbubunyag, ningon siya, biyai ang inyong mga sala. Hapit na moabot ang Ginoo, biyai ang inyong mga sala. Ana na siya. Kanang pagpalit og raffle ticket, unsa man na, makapawagtang sa sala o makapadaghan? Makapawagtang, labing ginang sala sa kadaw ni mong kwarta. Nya unsa man ang pagpalit ninyo og raffle ticket karon nato dinhi, makapahiusa na o makapabungkag nato? Makapahiusa kay hasta tong atong online parishioners mamalit, nakatingob sila diri. Nya kining atong mga project sama aning bell tower, kining atong adoration chapel, kanang ato dihang bag-ong CR pohon, kaning atong walk of apostles, kining atong pagbag-o sa atong lingkuranan, unsa man na, makapahiusa na nato o makapabungkag? Mao na suportahan na nato. Unsa man pagpalit og raffle ticket, naatay daghang naninda dias gawas, naa sa atong opisina, naa say nagsuroy-suroy karon naninda raffle tickets. Palitan na ninyo. Nya kun ari mo online sa atong bank accounts, sa atong GCash accounts, nya kwarta padala, nya tan-awa lang sa ato sang details dinhi sa atong kani-ganing online, dinhi sa atong channel. Tan-awa lang ang detalye. Aron mauro sa inyong sundon, ha? Mao nay atong pamaagi. Sa katapusan, mga igsoon, ang atong Ginoo naghatag natog gahom. Ang atong gahom mao ang pagdawat sa mga pag-antos. Ang atong gahom mao ang pagdawat sa kamatayon nga dili ta mahadlok. Ato nang gamiton. Kay kani manggong yawa, hadlokon tas pag-antos. Mao na sila si Chis Escudero o si Joel Villanueva, matod pa sa istorya, nahadlok sa pag-antos nga prisohon sila, nibali sila dito sa pikas. Og labaw sa tanan, hadlokon tas kamatayon. Mao na si San Juan nga magbubunyag, gipriso siya, wa siya mahadlok, giputlan gisliog, wa gyapon mahadlok. Si Hesus nga ato yung manluluwas, gikulatag maayo, gidakop o gikulatag maayo, wa mahadlok, gilansang sa cross, wa gyapon mahadlok. Kay mao na ang pagbuntog og sala. Ang katong di na mahadlok, manindog ta. Ang mahadlok, ambot lang ninyo.